Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 4 sa bulan sa Hunyo sa tuig 2023. O karong Domingo usab mga igsuon, solemnidad sa Santissima Trinidad. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 3, versikulo 16 ngadto sa 18. Si Jesus mingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.